Amista, kamahalan. Amista. Nganong nakasal ang mortal dere? Wala mi kabalo. Wala mi kabalo. Layas ka mo! Layas! Okay, friend. Go na ta. Asa si Misya? Misya! Misya! Amista, kamahalan. Nga naman ni Misya? Burhubo, kamahalan. Wa ko kabalo nga kisundan ko niya. Ipakaw sa tirong ang mortal. Panatira, mortal. Pakaon ka na mo sa tirong ron. Banha diha, mortal.